Maigsoon ba yung gabi ini atas sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko? Doon ay panultihon sa kaalam, non potest isi diutonum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuuran ni pasukan. Nga itong Ginoo nagbilin sa kamatuuran. Gitigom o gihipos ang balaang mga basahon nga nagkatag-katag o namugna nga lanog Biblia nga nagalangkob sa karaan nga tugon o pag-ung tugon. 45 ka libro sa daan, 27 sa pag-ung tugon, 72 ka libro. Mao nagyampingan o gitudlo sa Iglesia Katolika, simbahan, nga mao'y naghipos sukad sa kasinugdanan aron nga kadtong nagkatag-katag nga mga basahon o natapok sa kapisalibo giayag sa mga tinunan, mga obispo o 72 ang nabilin mo na nga na to inspired by the Holy Spirit. Niya ito oblihan sa atong pag-ampo sa ngalan sa Mahal, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagi sa nga ni Jesus, nangamuyo kami, ngay hatag ni mo kanamo, ang danag o agak sa Espiritu Santo ron. Malamdagan kami sa pagpambit sa imong mga pulong ngadto sa imong mga kaigsuunan. Mga pulong nga imong gitudlo diya sa balang kasulatan o sa simbahan nga imong gitukod. O nangamuyo sa kami, nagpakiluoy kami Ginoo nga mahupas na o mapaong ng kayo sa gubat sa nagalalay mga nason. Libo-kalibo nang nangamatay. O kami nagasaling sa mga puong sa Salmos 46:9 nga ikaw Diyos mingon nga kura ang magkapahunong sa gira kung gubat. Sa nangamuyo kami Ginoo nga magmalinaw o magpadayon ang mga kalihukan nga Diyos na og tawhanon nga giyahan sa Espiritu Santo. Og naghangyo sab kami Ginoo nga nining duwang lugaynon sa politika. Usahay magbinayluay sa mga masakit nga pulong makasamad sa kasing-kasing. O mohinungdan nga musilaob sa ang pagdumot kasilag inay pagtinabangay aron nga mutunhay ang usa ka katilingban sama sa atong nasod nga demokratiko nga mupili ang mga tao sa ilang mga pangulo. Inautuntang lamdagan ang tanan labi na sa mga pangulo sa mga mulansad nga maghimo og mga panigingnan sa bugnaw malinawong pagpasabot sa tagsa-tagsa katinguha sa posisyon nga kunon uban sa maghup o buutan nga pangandoy mga puong nga dili makapasilag sa usa-usa. Dungga kami Ginoo. Gamo sa gipanguyo, gihangyo o gipangamuyo ang mahal nga inahan Santa Maria Birhen kay niya mga pag-ampo ngadto siyang anak dili man balibaran. Mahal nga inahan iampo kami aron nga mo mga tinguha o gipangayo dunggon si mong anak. Amen. Amen. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Pubanata ron niya si Brad Aling Bacalso sa Catholic Lay Minister nga kugihan gyud kay pagtungas kabukiran. 22 ka barangay sa Talisay City. Pero na sila masahin sa mga bukid kada Domingo pagbaktas, pagtungas aron pagpaanggit o paghatag sa kambitan sa pulong sa Diyos. May balita. Pinagi sa pagpangulo sa kasaulugan sa pulong. Yan sa atong yang kauban ni Brad Aling, Catholic Lay Minister sa Brad William Abadjis, nga naimo na ning disciple ni Brad Aling kay mag-aandam sa mga ipaambit, mga ibanghilyo sa Ginoo, sa ano nag-ibanghilyo, upat kay ibanghilista, nga makaambita sa manugdanon
nga tamdanan sa kaluwasan gikan sa bala kasulatan. Yan yasan si Amado Aquino. Kanya sa dili pa ta mo padayon doon na tayo pagpaambit sa ngalan na to sana to pagkahimong matarong buutan. Sa may English ning buutan nung aling. Nga nagninguhat nga mahimong buutan. Niya kanang righteous matarong. Maayo, kanang maayo, sa ito pa, nice or good. Niya kanang buutan, ang iyang lintungan na nga kahulugan, maugyod nga siya naghupot sa talamdon nga kinaiyaw batasan ni Kristo nga maong pagka mapabsanon, pagka makugihon alang sa kaluwasan. Ngayon ang buutan ang kawana. Mula sa kapangutan nga unsa may makabuutan nato. Doon ay gisulti si David o si Solomon sa iyang libro nga Panultihon, Uluhan 16, Tuding 6. Kung may kahadlok ka na Yahweh nga Diyos, makahimo ka pagbiya sa sala, mubiya ka sa kadautan. Manang pasiuna, kining proverbio, Panultihon 16, 6. Nga kung may kahadlok ta sa Diyos, makahimo ta pagbiya sa sala. Ganong hadlok mo ta sa Diyos nga usama na ka hingpit nga maayo, may gugmaon, maluluyon. Pero nganong may kahadlok ta sa Diyos. Mo na nga mubiya ta sa tungod sa atong kahadlok niya. Kaya ang Diyos din, right? Ang labing matarong, labing mahingpit, labing maluluyon. Pero na sa Salmo 7:11, ang Diyos usab justisya. Makiya ngayon, matarong nga maghuhukom. O kay matarong man nga maghukom, ang Diyos, busa siya magatuboy sa pagdaig o sa paghalad sa mga tao nga buutan. Pero kung magpabilin ta sa sala, kuyuron ta ni Satanas. O dili ta mahadlok sa pagyatak sa kasuguan sa Diyos o paghimog mga kadautan, labi na sa lawas ng mga kaulang, tungod kay gipalabi na to ang mga butangan lumalabay, labaw sa katarong sa Diyos. O gumikan niya na, masangat sa Diyos, ma-apply sa Diyos ang iyang justice. Nga kadtong nagabuhat og maayo, gantihan, o kadtong nagabuhat og dautan, silutan. O grabang, silot sa Ginoo, magamayng madako, silot gina, silag may sa, o gusto ko nga sa, o kanang dakong sa, nga hiyabtantas kamatayon, o takinulsol, adto gina sa impirno. Kalayo, kasakit, pag-antos, nga dili matapos, hangtod sa hangtod. Wala nga, ang maong justice, maka, pahadlok na to, kay, hadlok mo ta may impirno. Hadlok mo tang mahimuwag sa Diyos ganigugma nato. Wala nga, ang kahadlok nato sa Diyos, makahimo na to pagbiya sa sala. Proverbio 16, versikulo 6. Gipon ani sa maugyapong libro sa Panultihon sa Uluhan 16 ug 6. Proverbio gyapon Panultihon. Garangingon nga kung magbuhat ka o buhat sa kaluoy, ilabi na sa pagdimos o pagtabang sa makabos, o magatudlo ka sa kamaturan, kining mga buhata makapatabon o makapasaylo sa imong mga sala. Murag isaad sa Ginoo. Nga kung maghimo tagbuhat sa kaluoy sa makabos, o niya magtudlo tas kamaturan, magkapawagtang sa atong mga sala.
na nasa panultihon 16. Niya ang ipadayon, kung doon na kay kahadlok sa Ginoo, doon na kay pagdumot sa kadautan. Mao nga likayan mo ang batasan sa pagka-garbuso o pagka-mapaytaso. Kay kini sila mga dulugtanan sa Dios. Kanang batasan sa pagka-garbuso o pagka-mapaytaso. Tana sa panultihon 8:13. Muna guna na ay tinuod diya kanato nga kahadlok sa Dios, maglikay ta sa sala o ganahan ta pagtuman sa sugo sa Dios o mauli ang makapuutan sa tao nga makapaymuot sa Dios. Ang kahadlok sa Dios mampagbiya nato sa sala o kini makapa agdasan kanato sa pagtuman sa sugo sa Dios. Sa Salmos 1:2, diya sa pagtuman sa sugo ana ang kalipay sa tao. Diya sa pagtuman sa sugo na ang kalipay nga tinuod diya sa tao. Muna itong pagpaambit sa pangutana nga how to become righteous. Sa unsang paagi mabuutan ta. Kadlukan na to ang Diyos o tumanon na to yung mga sugo. Kanya, niya si Brad Aling Bacalso, Catholic Lay Minister sa San Jose Parish, sa Bunok, Talisay City, Cebu. Brad Aling. Daghang salamat, Brother Sok. Mayong gabi kanimo. Ug mayong gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa atong istasyon DYRF, Radio Pwersa 12:15 sa dial sa atong radyo. Mayong gabi sa tanan nga nagsunod sa atong programa ug atong ipaybaw nga live kita karon sa DYRF Facebook page niya ug sa personal account Aureliano Aling Bacalso. Maka-search mo, makatanaw mo sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Brother Sok, naay gusto nga clarification kung unsa imong explanation niini may tungod diha sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 7. Si Santa Maria ningon siya pagsulti nga nalipay nga akong kasing-kasing kay giluwas ako sa akong Ginoo. Nya sa Roma Kapitulo 3 versikulo 10 nagingon dito nga walay matarong nga tao. So meaning niya na nakasala gyud. Nya sa Roma Kapitulo 5 versikulo 12 nisgot na sa San Pablo nga ang tanang tao nakasala. Yang pangutana din na, Brother Sok, moingon man ta nga si Santa Maria putli ugway sala. Unsa man pagkaunsaan niini nga si Santa Maria ato mangingalan putli walay sala na may giingon dito nga sa Roma 5:12 nga ang tanang nakasala. Sa Roma 3:10 nga ang tanan ang walay tao nga mga matarong. Paliw ko no, Brother Sok. May nang pagutana ilabi na sa kining San Lucas Kapitulo 1 versikulo 43 madaling nga miyangkon si Maria nga nalipay ako sa pag-abot sa Ginoo nga akong magluluwas. Kini man maong sakyan sa itong mga igsuon nga mga non-Catholics with due respect to them. Nga si Maria makasasagod kay nalipay ko siya nga miabot kaniya ang Ginoong magluluwas. Unsa may luwason ni Maria? Unsa may luwason diya kang Maria kung wa siya? She understood nga siya doon ay siya. Muna nga itong mga kaigsunan nga musakay niya ng ikstuha sa Lucas 1:43. Nga kana mo ipagdawat o pag-angkon ni Santa Maria nga siya makasasala. O labot pa ang Diyos dili man mamakat. Naman sa Roma Kapitulo 5 versikulo 12. Ang tanan nga mga tao nakasala
busang tanang tao mapatay. O kanis Maria namatay sad kay siya tubsunon sad ug siya makasasala. Mao nga sayop ang mga Katoliko nga mingon nga Mary is sinless and always virgin before and after the birth of Jesus. Nga si Maria limpyo, walay bulig sa sala, o nga siya kanunay birhen. Siya pamanamkon kang Isus, o nanamkon na kang Isus, o natawa si Isus, nagpabilin siyang birhen. How could it be? So, di pag-explicar sa mga Katoliko na ini. Mao ni ang atong tubagunon. Ang una, doon ay duha ka klase nga pagluwas. Kaya na preventive salvation, ikaduha, restorative salvation. Nga kanang gingalan na to preventive salvation, mao na ang labing hingpit nga pagluwas. Nga wa pa gani makahamag og paghimo sa paghikap sa ugawng kamot siyawa. Ngadto sa mga birhen, gisagang nagdaan sa grasya. Wala nga like preventive salvation. Hingpit nga pagluwas. Ang salvasyon preventiva sa ito pag-isagang daan. Yaw saan yan mo nang nga restaurativa na nasa Lucas 1:71-72 nga kita nahulog na sa kasalanan. O giugkat kita, gikuha kita ni Jesus yang kamot, pero niya gitag buling o pagka-ulipon sa salak. Niya pinagisdugo ni Kristo, gitambalan ta, gipasaylo ta, o natao ta sa kapag-ong kinabuhi. Manangan lang, restorative salvation. Pagluwas nga, giugkat ta, gikan sa itong pagkahug. Pero ang labing hingpit nga pagluwas, mo kang Maria, ang preventive salvation nga gikargahan na, gipuno na sa Diyos ang kalag ni Maria. Mula sa Lucas 1:18 nga, ang Diyos mingon kang Anghel Gabriel, ipamulog ni. Isulti ni Maria nga akong ngapulo. At tuwa siya og sulti siya og kining sulti nako isulti ngadto kaniya. Mo si San Gabriel ang anghel mingon kang Santa Maria, kinigikan sa pulong sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa kababayan nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Ug si Maria mitubang sa pangingon nga gikan karon ang tanang kaliwatan nagtawag kana kong bulahan. Ora nga ang usa ka garapon nga puno sa tubig, niya timplahan ta ng usa ka basong suka na dili na pure nga tubig na may suka. Ora nga kalag ni Santa Maria, wa gay buling sa sala. Sa awit ni Solomon, nagsulti ang Espiritu Santo nga ang akong esposa matahong ug walay sala diha kaniya. Walay sala diha kang Maria. Nga naman kay gipuno naman ang iyang kalag sa grasya. So doon ay garapon nga puno sa tubig, atong sudlan ng gatas, muawas na ng gatas kay puno naman sa tubig ng mong garapon. Kaya labawas na ng tagna, nasa Kaalam 1:4. Ang kaalam dili mo sulod sa kalag nga makasasala. O sa 1 Corinto 1:23, nagingon nga ang kaalam o kahum sa Diyos mao si Kristo. Ang kaalam nga mao si Kristo dili mo puyo sa kalag nga mahukaw. Busa kay ang anak sa Diyos musulod man sa tiyan sa mga birhen sa kabubutoon samahan nga way labti og lalaki. Siya nababdo si Santa Maria.
namkon og namabdos o gitawag gyapon siya birhen na sa Isaias 9:14. Kini ang milagro sa Dios nga ang birhen na namkon, ang birhen ng anak ug usa ka batang lalaki paganganlan o ang batang lalaki paganganlan Emmanuel nga nagahulugag Diyos kauban nato. So mao na ang kahimtang ni Santa Maria ug siya ang gipanganak nga mao si Jesus. Nga dili mosulod si Jesus isip limpyo og labing balaan sa kalag ni Maria kung kini dunay buling sa sala. Bosagi puno ng daan. Misulti ng daan ng Ama. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Kaya Ginoo naa kanim. So mao na ang atong ikatubag sa ilang gipahayag nga si Maria makasasala. Ang atong tubag mo kaluwasan nga nadawat ni Maria dili ang restorative salvation nga nahugo na sa lunangan sa una pamalimpyo. Si Santa Maria gisagang daan hingpit nga kaluwasan. Preventive salvation. Salvation preventiva. Mao na kang Santa Maria. O mahimo na sa Diyos tungkol kayong Diyos magagahuman. O may dili mahimo niya. Sa baliko na to, nga kanang Panginoon ni Maria nga nalipay ako pagabot sa akong Ginoong manglaluwas, kanang kaluwasan nga na tagamtam ni Maria gikan sa Dios, dili kanang nahulog na siya sa sala, nabulingan na siya sa sala, kung dili kisagang daan sa Ginoo. Kaya di mahimo ka si Kristo nga mong kaalam sa Dios, mosuod sa kalag ni Maria nga makasasala. Di mo do limpyo ug way buling Santa Maria. O gilitok sana sa awit ni Solomon. Ang Espiritu Santo mingon, matahom ang hinigugma ko, siya walay buling sa sala. Referido na ngadto ni Santa Maria. So, ang tanan nakasala. Kaya si Maria tao nakasala. Ang tubag na ito niya na naa sa Roma Kapitulo 8, 29-30. Iyuksan na do. Roma Kapitulo 8, versikulo 29-30. Ningon ng Diyos. Namulong ang Diyos ng ingon. Nga, doon ako'y gipili ng daan. Ang gipili ng daan, gibalaan kong daan. Ang gibalaan akong daan, giluwas o gihimaya akong daan. So, mo ni ang gana ni the rule of God, exception of the rule. Paingon nga tanang nakasaap, na exception of that, nga mao katong gipili ng daan, gitawag ng daan sa Dios, gibalaan ng daan sa Dios, o gimaya na ng daan. O kana referido ngantos mahal nga Birhen, Santa Maria, gipili ng daan sa Dios. Kanya gibalaan ng niyang daan, gihimaya na niyang daan. So, mao na ang great exception as the rule nga si Santa Maria exempted for that. Kay mao may gipili nga sudlanan sa manluluwas o nga itong magluluwas, limpyo wa may buling ang sudlanan sa nga mao Santa Maria, wa siya sala, way buling. Kabubuto na sa Diyos. O dili ta makahimo sa pag-argue against God. Kaya na may mabasa sa Biblia na sa Deuteronomio 32:4. Ang Diyos dili masayo ug ang Diyos dili makasaan. Mo na itong tubag sa pagutangan na nga na sinulan sa Brad Aling Bacalso. Yan niya man si Brad William Abajay sa ito sa Mindanao. Do William? Ngayong gabi. Maayong gabi, Rizok. Alaan ko'y panguntahan na. May tungkol din uban ba nga mga tinuan nga matod pa nila sila basta mutuo lang sila nga
si Kristo mo ay personal nilang nga manuluwas. Luwas na ko sila. Ang sa may mong kung Brother Sob? Usa ka pahinomdom, pahinomdom naman na to, kita nga itong gugalingan og sila sa nga doon ay duha ka klase nga pagtuo. Mabasa na sa Santiago 2, 22 nga 24. Mingon ang Diyos nga doon ay duha ka klase nga pagtuo. Doon ay pagtuo nga buhi o inubanan sa pagtuo. Pagtuo nga ubanan sa buhat. Mo nang makalawas. O doon na siya pagtuo nga way buhat. Patay nga pagtuo, dili ni makaluwas. Ya, sa mga pong sumat ni Santiago, Kapitulo 2, ya, versikulo 13 y 14, na nay gitinaw niya pagayo. Makaluwas pa sa taong pagtuo lamang, dili ngayon. Apan ang pagtuo o banan sa mga buhat, mo'y makaluwas. Kanang pagtuo nga buhi, inubanan sa pagkaluwas. Musa, makaluwas pa maluwas pa ang tao pinagis pagtuo? Yes, pero kanang pagtuo nga, inubanan sa buhat. Kaya na sa Efeso 2:8, nga moingon na itong mga igsoon, di amo ginasuwat, nga ningon San Pablo, naluwas ka mo pinagis sa grasya. Naluwas ka mo pinagis pagtuo. Dili sa mga buhat. Sa umano ito pag-reconcile na, nga nagkasinong pagkaya naman na, nga naluwas ka mo pinagis sa grasya, nga naluwas ka mo sa pagtuo, dili sa inyong mga buhat. Ang tubag niya na kanang isgutan nga dili pinagi sa buhat, kanang redemptive act of Christ, kanang pagpanubos ni Kristo kanato nga nagpalansang siya o diya siya mamatay sa cross tungod sa pagduslak sa pangkaw, naligo siya sa iyang dugo nga gipaagas aron tama pasaylo sa Diyos. Mo nang buhata. Dawa na mahimos tao ang redemptive act of Christ. Pero tagsa-tagsa ka na to, dili mingon nga mutuo ta, tuulan ta, nya maluwas na ta, di na mahimo. Kaya mo reklamo ang yawa, magpaluwas ang yawa. Kaya na Santiago 2:19 ningon ang yawa, doon na ko'y pagtuo. Ako ang yawa, doon na ko'y pagtuo. Nagkurog pa gani ko sa kong pagtuo. Pero sa unahang teksto niya sa Jeremias ni ingon ang yawa, non serviam Domine, I will not serve you, O God. Dili na siya mulagas, di siya mutuman sa sugo. Muna din na maluwa si Satanas ang kaya makauban ka makayawa. Kaya doon ay pagtuo, dili magabuhat. Muna nga buhing pagtuo, matod pa ni Kristo sa San Juan 14:12, ningon nga itong Ginoo, kadtong nagatuo ka nako, magabuhat usap, sama sa akong gibuhat. Sa gibuhat ni Kristo, mao pagtuman o pagsugot sa mga sugo sa Diyos. Sugos lang itong amahan. O si Kristo nagpahinumdum niya itong datong ulitaw. Ginoo, gusto kong maluwas. Gusto kong makaantos langit. Unsay akong buhaton. Kasi ito pag sa Ginoong Hesus. Dong kung gusto kang wantog langit, tumanang mga suko. Nana San Mateo 19:17. Busa ang pagtuo nga makaluwas, kuyugan yun sa pagtuman sa mga sugo. Kita nga mga adults nagko na. Sa muna nga itong tubag sa may pagutana. Niya man si Dennis Abarquez ato sa paminaw. Daghang salamat Barsok ug mayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings na ko Barsok ni Attorney Mark Johnson Cesar sa Mandawi City, ni Brad Alan Tanggapan o ni Brad Edwin Paraguso sa Tungkop, Mindanilla. Maayong gabi kaninyong tanan. Barsok, ang akong pangutana mahitungod kang Virgin Mary nga kaning assumption of Mary into heaven nga nisaka ang iyang lawas ug kalag didto sa langit. Sa unang Korinto 15:53 Barsok, nag-ingon din kay kining madunuton
kinahanglan pagkasuloban sa pagkadili madunuton. O kining may kamatayon, kinahanglan pagkasuloban sa walay kamatayon. Unya verso, kining atong lawas nga naa sa yuta, kani atong gigamit karon nga lawas, mamatay man ni o madugta. Nganong moingon man ang simbahang Katoliko nga si Santa Maria gisaka lawas og kalag nga wa may makasud nga madunuton dito sa langit, ay ang lawas sa tao madunot madugta dinhi sa yuta. Ang akong pangutana ni verso, pangutana pod ni sa mga laing sikta nga nganong duna man tay doktrina anudlo nga ang lawas musaka dito sa langit, labi na gyud si Santa Maria nga gisaka lawas og kalag dito sa gingharian sa Dios. Unsa may tubag nato ani verso? Ang tubag na to, mao ni ang saka may nugdanon nga pagpaybaw nga nasa San Lucas 1:37, nothing is impossible with the Word of God. Wa may dili mahimo sa puong sa Dios. Yang mahal nga birhen nga inahan ni Jesus hingpit way buling sa sala. Mo na nga tunay tagna para kaniya. Primero gitagna nga si Jesus siyang kugalingon mabanhaw o doon na siya ascension nga si Kristo mosaka siyang kugalingon nga gahum padung sa man. Pero doon na may sumpay nga nagingon tumindog ka o Ginoo ngadto si mong dapit nga pahulayanan. Ginoo na si Kristo nga mabanhaw niya mosaka nga sa langit. Niya doon na may sumpay kining Salmo 132:8. Ikaw morning mo banhaw niya musaka nga sa langit. Apan dili kay ikaw ra ang arka si mong kalikon. Niya kining gisgutan nga mabanhaw siya kung musaka sa langit. Ngayon lang o the ark of God's power. Mao man si Maria, mahal nga birhen. Kay diya man kaniya iyang anak nga puno sa kagahuman o gitagna nga si Maria mabanhaw o ipasaka sa langit. Assumption of Mary, dili ascension of Mary. Kanang pagsaka ni Jesus sa langit by His own power, ascension na. Muna kang Maria, assumption, meaning the power of Jesus is imposed upon her. Muna nga pasaka sa langit. Yan, mo bitaw nga nito sa taong apostolic tradition kay kini si Santo Tomas o kang iyang kauban tinagurhaman ng pagpada sa mga apostoles. Pila katuig silang pagmisyon ni pauli na sila katuyang kauban. O kasamtang nagapaduula sila sa Jerusalem doon sa tigumanan sa mga apostoles, nakita man nila si Santa Maria, pwedeng lipayan ni Santo Tomas yung kauban nga ang inahan sa Ginoo na himusang ilang espirituhan ng inahan. So nanagan sila padung aton Santa Maria. Pero samtang magkaduol na sila na makita na ganila panagway sa mahal nga birhen, kalit man nga gisaggaw siya sa panganon si Birhen Maria hinay nga gipasaka nganto sa langit. Nakita nila. Kurti nilang lipaya. Nalipay sila, nakita sila ng mahal nga birhen ug labaw nilang kalipay nga ang maong inahan sa Ginoo gipasaka sa gahom sa Dios aron mahiadto na sa gingharian sa langit. Lawas ug kalag body and soul. Mana paghiyabot nila nagsulti-sulti man mga apostoles nga ang inahan sa Ginoo si Birhen Maria namatay. So nakugang si Tomas ng sa dili, dakong buhi. Siya, mga duwa-duwaan yung kay Tomas, madto tas lubnganan. Pag-abot tas lubnganan, giablihan sa mga apostoles ang bato nga ali sa lubnganan o ni sugat nilang hilabihan kahumot, way sama kahumot nga mga buwak. Muna pagsuot nila,
wa man ditong lawas ni Maria. Muna si Tomas mingon, ako yusto. Ang mahal nga Birhen gipasaka sa langit. So mo nang assumption of Mary. Nga nakita ni Santo Tomas, dili na mabasa sa Biblia litra por litra. That is why nga we Catholics, we also accept the holy traditions of the apostles. Diyos Biblia na may tagna. Ato na magibasa ang tagna. Sa Salmos 132 nga si Jesus mabanhaw niya mosakas langit pero ang arka nga iyang sudlanan siyang pagpakatao Mos Maria tuboy masad Ginoo ngadto sa langit. So mo nang 132 sa Salmos versikulo 8 prophecy of the Assumption of Maria. Niya mo na si Ato sa ning tagagigayon, Brother Sok, si Brother Danny Cugtas, Oh, yes. sa mga banggitan nga komentarista sa radyo. tilood niya ni Moni o Pasensya kay Brad Sok og sa tanang sukid paminaw kay sayo man unta ko pero na plat man akong isakyan. Oo. Wala nga nangita tag vocalizing no. Nya dako ko pasalamat kay nakaabot pag-iintaon ta sa imong tulunon nga kanunay gipaminaw sa ato mga sukid paminaw dinhi sa DYRF. Ingon nga ikaw mo gihapon National Advisor Busok sa Catholic Defender sa Tibok Pilipinas. Cebu original lang. Cebu Original. So ikaw gihapon ang National Advisor tingali sa Catholic Defender. Nya salamat ni Aling pagkaso imong ko-angkor sa tanang naminaw karon. Ato lang klarohon Bradsok ba kay daghan naglibog ani karon. Kay doon na mo ingon nga si Maria inahan sa Dios. Ang uban sad moingon nga si Maria inahan sa pagpakatao sa atong Dios. Na mo premise tagamay Bradsok para masabtan. Yes. Diya sa Juan 8:56, naingon si Kristo, wa pa gani matao si Abraham, siya diha na. Wa pa man may mugsos Maria dito. Niya si Kristo, naingon ng mga Hudiyo nga, dugay na kaitong namatay si Abraham. Pasabot, wa pa matao po si Kristo, dugay na namatay si Abraham. Pasabot sa mga Hudiyo nga, wa gid kakita si Kristo, nga to ni Abraham, kay dugay na namatay. O niya, ningon ba si Kristo nga sa wa pa matao si Abraham, ako diha na. Napangutana Brusok mo gimaw. Nganong nainahan man sa Dios si Maria, nga si Maria binuhat man sa atong Dios. Ato bang sabton kun wa ay anak si Kristo nga Dios, wa tay Dios kun wa pay Maria. Kana mo ako pangutana Brusok. Mayo ka na yung pungutana, Brother Dan Cugtas. Sakto yung ka na yung pungutana. Kay nasa Números 23:19, nagingon nga, ang Diyos dilitaw. Niya sa Ezekiel 22:8, ay rather Ezekiel 28:2, ang Diyos dilitaw. Ang tao dili Diyos. Niya sa mong pagkaunsa nga, kitawag mo si Maria o Mater Dei, inahan sa Diyos. Sakto tayo mong salot. Inahan si Maria sa pagkatao. Oh, pero inumduman na ito nga, pagpanganak ni Maria, kang Jesus, dili kay pagkatao rin iguwa siyang taguangkan. But the second person of the Blessed Trinity, ikaduang persona sa Santissima Trinidad, si Kristo, doon ay kinaiyas pagka-Diyos. Niya gidungangan sa mahan o kinaiyas pagkatao. Muna nga, usa ka persona, pero nalangkob diya kaniya, ang duwa ka kinaiya. Kinaiyas pagkatao, kinaiyas pagka-Diyos. Usa, ang gipanganak ni Maria, dili kay pagkatao. But the second person. Pero sakto na imong giuting kay nga unsa may sabot nga si Maria inahan sa Dios, naguna pa siya sa Dios nga naamanan sa San Juan 17:3 nga ningon si Jesus, amahan ko himaya ako sa himaya nga akong gipatunan, sa himaya nga akong gihuptan uban kanimo suwa pa ganing kalibutan. Sa ato pa si Jesus so pagkalibutan diha na. So mao na nga ang uban sama si mong gisalot Dan nga si Jesus inahan sa pagkatao ni Maria, dili inahan sa pagka-Diyos.
Husto pinang maong language. Kaya dili man tinuray ang pagka-Diyos ni Jesus ang gipanganak ni Maria. Kaya kanang pagka-Diyos kinaiya man na, gahom man na. Pero ang divine person ni Christ naman na sa Fundamentals Catholic Dogma, page 36 to 37. Gingon pagsulti in English, the Father is eternal. Yahweh is eternal. Yeshua or Jesus is eternal. The Holy Spirit is eternal. But they are not three eternals. Only one eternity, being eternal. And what is the meaning of eternal? When the Father is eternal, when the Son is eternal, the Holy Spirit is eternal, three persons. What is the meaning of eternal? Sa maong libro na gingon, eternal means a being which has no beginning and no end. Sabot-sabot, ang eternal ay pasabot. So, sa kapagkamao, nga way sinugdanan o way katapusan. Muna ka na nibahin person ni Kristo, gingon na basuban nga namatay. Pero ang iyang pagkatao, wa mo matay. Dili na mao. Kahit kanang pagka-divine person ni Kristo, iyang kiniyas pagka-Diyos, di man na magkabuwag. Teaching by Catholic Church, Dogma, page 85. The person and the nature of God are not separated. They are only one. Nga ang persona ang iyang pagka-Diyos na magkabuwag. Muna nga, balikon na to. Nga kanang pagka-Diyos ni Jesucristo wala ipanganak ni Maria, kaya diha naman ang daan. Pero kang gisugo samahan aron mutubos ka na to, ang iyang mga anak, si Jesus, second person, nga Diyos. Muna ipanam ko ni Maria. Samtang dito pa si Jesus sa tiyan ni Maria, gipunaan ni Jesus. Gipunaan si Jesus amahan o bag-ong kinaiya nga maong pagkatao. Wana divine person, Diyos o tao nga matuod. Parehas sa nas tao. Igpanganak sa atong inahan na tao si Dan Kugtas. Muna persona. Pero kanang persona Dan Kugtas na ay duha kakahimtang iyang pagkatao o ang iyang kalag ng espiritu. Sa iyang pagkatao, doon ay lawas, doon ay kalag ng espiritu. Pagpanganak yun sa atong inahan, nato, dili kayong ato ng lawas ipanganak. Ipanganak po niya ang atong soul, spirit. Sa mo sa Jesus. Divine person, pero ang ipanganak ni Maria, it's not only the humanity of Christ, but the second person, which have, or he has the two natures, being God and being man. Yawa mo na magkabuwag. Kanang iyang pagka-Diyos o pagkatawa mo magkabuwag. O sa gipanganak ni Maria, ang divine person, ya Diyos man ang divine person. So, makaingon ta nga si Maria, inahan sa Diyos. Nga nagpagkatao. Wala nang isumpay. Dili inahan sa Diyos. Ingon nga ang pagka-Diyos mo gipanganak ni Maria. Dili man. The second person who is God and man mo gipanganak ni Maria. Sa maragod sa tao, ako Mama Salvina, gipanganak niya. Ako, Socrates. Pagpanganak niya na ako, dili man kaya nga ako rang lawas gipanganak. Kanang kalagan na sa suod. I-appeal as pagpanganak ni Mama na ko Salvina. O sa si Maria, siya na ang gipanganak niya si Jesus, kinsa Diyos, na ikiniyas pagkatao. O sa matawag si Maria, o inahan sa Diyos. Kaya natawag kaniya, the divine person. And that is biblical. Biblical na. Asama sa nasa Lucas 1, nga pag-abot ni Santa Maria kay na hibawaan naman niya pinaga sa anghel nga unom na kabuwan ang tiyan gipanam ko ni Isabel yung igagaw. Gusto siya mo alagad. Una niya to si Santa Maria nga nanamkod sa kang Isus. Purting dipay ni Santa Isabel. Diyo siya, noon siya ba? Nga pag-abot ni mo, naguntol-untol ang bata sa kong tiyan.
mo ni si Juan Bautista. Nalipay. Og naunsa ba nga niyaman upan kanako ang inahan sa akong Ginoo. So that's biblical. Kaya nga pagka Ginoo ni Kristo na sa buhat J36, He is the Lord of Lords. Sa 17:14, He is King of Kings. Christ is King of Kings and Lord of Lords. Wala nga, ang mismo nga si Santa Isabel, nagkaingon nga naon sa mga niduo man kanako ang inahan sa Diyos. Kaya kanang Ginoong isgutan niya nga si Kristo, Diyos man na. Wala nga, that is also biblical. So balik ko na to, nga kanang pagka-Diyos ni Kristo, wala ipanganak ni Maria, kay diha naman daan o paganing kalibutan. Pero kanang divine person, second divine person, being God, and added with the other nature being man. O sa ang persona ni Kristo, Diyos o taong matuod mo lang yung panganak ni Maria. So matawag si Maria, inahan sa Diyos. Pareha gumingon ta nga si Imelda, inahan sa presidente. Isa may iyang anak, si Bungbong, presidente. Pero may si Imelda, inahan sa presidente. Kay presidente man iyang anak, dili na sabton nga pagka-presidente gipanganak niya. Dili ang iyang persona ni Bongbong ay panganak ni Imelda. Pero ang iyang pagka-presidente, wa na ipanganak ni Imelda. Apan matawag na to siya o inahan sa presidente. Kaya ang anak, presidente na. Muna nga ito'y katubag sa may pagkutanan Dan kung ta. Salamat kay Dan niya. Niya man si balik na Brother Ling Bagalso. Brother Sok, niya, kay baw ko ni Dan, doon lagi siya follow up, pero atol bang oras, gamay na kayo, pero ato sa na-acknowledge ang nagtanaw karon na si Glenn Kimud, na si Antonio Canillas, o kuman pa din nga nagtanaw si Sammy Dilbo, atong kaubang lay minister, si akong iyaan diha sa Kanulawan Talisay, si Tia Masing, may gabi ka na itong tanan diha. Nya, brother, suklunan lang tayo 5 minutes na bilin. Nya, brother, doon na kayo follow up. 10 minutes pa. Dili na, kontrol na 5. Agamay lang ni Brasok, no, para tayong tapos na sa atong tuturuan. Uliog, brother. Kining SPX ba o Nobos Ordos nag-away ni tungod aning magmisa nga Latin nga magtalikod ang pare kani adto pa kuno na. Nya karon niabot ang panahon nga ang pare magmisa magatubang daghara pa kay mga pare nga nagatubang mogamit sa atong lingwahe Cebuano. E matud sa SPX Davao ang pare nga magatubang magmisa iya siyawa. Ingon nga National Advisors Catholic Faith Defender unsay imong ikasulti ani? Ato yung kasulti na klaro ka na sa Canon Law 928. Nga kung sa kapare, paring katoliko nga, legally and morally ordained by the bishop, kining magamisa siya, niyon ang Canon Law. Kung ikaw sa kapare nga, tinuod yung naordinahan pagkapare, makamisa ka, sa bisan mo sa pinulungan imong ibawan, mahimo makabisa ka og Latin. Provided nga kanang tamdanan nga libro mo imong nag-aprobahan sa mga obispo, mo imong tamdan. So, mabasa na sa canon law. Niya, kami sa kag in English, Tagalog, o kamao kamo Ilonggo, mato ka sa Iloilo, kami sa ka, any language. O ang imong misa, balido. Mo rin ingon sa canon law. Sumingon ta nga, ug doon ay magmisa og kanang binisya or in English dili na balido invalido na dili na saktong pagsulti kay was laki maog doon nasa na pagsugod nga gimpose ang Latin lingua latina sa 15th century. Doon ay Santo Papa na Santos mga Pio V Pope Pius V na Santos na siya. Pero niyan to gusto siya nga tanang mga pare makabawagong muli natin kay magbiting niya nga to sa Roma, sa Vaticano ba, doon na baroy konferensya. Yang lingwahe dito
lingwa Latino naman. Magsige lang takom sa baba ang mga pare. Dili sa kapil sa lantugi dito. Sa muna nga, ingon siya nga, tanang mga pare kananglan nga, magbisa Latina. Pero kadtong nagpuyo sa Asia, o daghang kaning nation sa Asia, nga misa silang kugalingong pinulungan, dili obligado nga lingua Latina ilang gamiton. Makamisa sila sa ilang kugalingong pinulungan. Balido na. Usa ka nang mingon nga, misa ka na yung paring in English, dili Latina, invalido na, sayop na, was lang ibaw, unsay una-una ni Pope Pius nga na Santos magani sa iyang kahulugan niya na. Sa dili na dita kaingon bradan nga ug nay paring magmisa nga magatubang sbumbong niya ang iyang gigamit nga lingua Latina invalido na dita kaingon. Di sa sila kaingon nga kung ang atong pare magatubang sa mga tao niya magmisang Cebuano, Tagalog nga invalido na dili na tinuod. So muna'y kinuray nga kamatuuran sa atong simbahan. Unya, sa di pa tamo tapos atong dahing salamat sa atong mga kaigsunan nga nangita mo sa libro na ito nga Armadura Divina Katinawan sa Pagtuo. Unya, kaagis mga santos. Kung muadto mo sa katedral, Cebu, magatubang mo sa katedral, lapit tuo sa inyong itindugan, na diya ang Cebu Archdiocesan Book Center. So, na mga libro ha, atong inyong ipangita. Yan, mutagbo ninyo si Juanilio Bernaldo, si Lorena Gabine, o siya nalin Hilbolingo. So, na diya atong libro. Yan to sang pasalamat ay sa atong mga kaigsunan, mga Catholic Faith Defenders karon na nanasan sa Recoleta Pares, sa Silong, tuara ang atong kada Lunes nga Catholic Faith Defenders Cebu Original Bible Study. So, magkanto mo. Greetings na nato ni sa atong mga taga-Talisay nagpasalamat ni Samsam Gulias, mayor nga, giapod yun ang 22 ka barangay sa kinahanglan silang problema. Ug mga batanon nga wa na maka-eskwela college kay di nakabot diha sa Talisay na ay eskwelahan sa college nga musaka na sa pagka-college way bayad way tuition fee hangtod mahuman. Lipay kayong mga Talisaynon ug ang Dios nagapanalangin sa ilang hinganlan o salamat sa mga action agad nga dunay mga kabusin taon nga di man mapirahag doktor kay wa mamuhag yung laboratory test na ay mga institutions Talisay nga ang laboratory test gibayaran ng daan sa ngayon. Maka gumadaan na makanto na ka sa doktor mo pirahan. So kana ang mga serbisyo na pay dialysis clinics Talisay. Og salamat kayo sa atong mga kauban karon si Brad Aling Calso, Brad Dan Kugtas, si Brad William Abajes, o si Mando Aquino. Ya, salamat kay Dan. Bisa wow magamawalahi. Saktor gyapon. Ya, salamat ni Dudong Lapi, salamat ni Julius Kuputulan, ug atong manager si Father Filmar Phil. Butan og digdong kayo. Ang Diyos magapanalangin ka nato.